Presidente Bongbong Marcos Jr. mo ay guest of honor sa 20th National Convention of Lawyers nga gipahigayon din sa Subo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa opat ka mga kalihukan nga gitambungan ni President Bongbong Marcos dinhi sa Subo, usa niini mao ang nagpadayong National Convention of Lawyers. Sa iyang mensahe, gipasalamatan ni Marcos ang Integrated Bar of the Philippines sa tanang mga programa nga gipasiugdahan sama sa ilang pro bono portal nga nagtanyag og libreng legal consultation ug uban pa. Iyang gihagit ang mga abogado nga mahimong instrumento aron mahatag ang hustisya pinaagi sa pagsunod sa rule of law, ilabi na sa pagtukod og dugang 14 ka mga bag-ong korte nga mahimutang sa nagkanilaing dapit sa nasod. In this era of technological advancement, economic transformation, and global interdependence, you stand at the forefront of an unprecedentedly dynamic and therefore challenging landscape. And therefore, they demand our continued commitment to protect human dignity in an increasingly digital world. Sa tema ning tuiga nga Convention of Lawyers nga mao ang From Milestones to Horizons, Strengthening the Future of the Legal Profession. Iyang gihagit ang mga abogado nga siguroong masunod ang Code of Professional Responsibility and Accountability isip mga abogado nga mao'y pundasyon sa ilang pagbansay sa propesyon. And as we move forward, I encourage everyone to enrich your commitment to truth and to fairness. Embrace the highest standards of professionalism and embody the ideals of integrity and of service. United by this shared vision of equity, let us build a modern Pilipinas where the rule of law reigns supreme, where peace and security shape every community. Mapasalamaton si Atty. Antonio Pido, IBP National President, sa presensya ni Marcos sa ilang convention. Kay matod pa naghatag kini og dugang kumpiyansa sa ilang pagbansay sa tagsa-tagsa ka mga legal profession. We feel confident that with His Excellency's support, the Integrated Bar of the Philippines shall succeed in discharging its public responsibilities and productively assist in strengthening our legal and judicial system. Samtang sa iyang mensahe, gipadayag ni Tourism Secretary Atty. Maria Cristina Garcia Frasco nga usa ka maayong lakang ang partnership tali sa IBP ug sa tourism industry. Aduna nay memorandum of agreement tali sa tourism industry ug sa IBP nga mosuporta sa mga frontliner sa tourism sector. In a significant step towards empowering our tourism frontliners, the Department of Tourism and the IBP have signed a memorandum of agreement to provide free legal aid to those who serve our nation's tourism industry. To further amplify this effort, the DOT and IBP will soon launch a privilege card for IBP members, which encourages domestic tourism, provides incentives for IBP members to stay and dine in DOT-accredited establishments. Human sa iyang mensahe ni PBBM ug sa mga photo opportunities uban ang kadagkuan sa IBP ug sa justices, nibiyara usab ang presidente alang sa lain pang kalihukan sa sugbong iyang tambungan. Ang National Convention of Lawyers karon ang gitambungan sa dulan 4,000 ka mga abogado nationwide. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.